Hello guys, so it's been a while nga wala ko naka-vlog. Welcome sa akong vlog. Nagan mo kaya nahitabo sa akong kinabuhi. Bantog, dugay ko ka-vlog. And of course, kunya na ako na istorya. So, ato sa po sa barberohan dito sa pagpagupit sa Kadyot. And after that, mag-storya ta unsay nangahitabo sa akong kinabuhi atong mga past weeks. And yes po, mao ra to ako istorya. So, pagpagupit ako and after that, istorya rin ta kad taw-taw ha. So, nana ko dire karon sa David and Sons tra. So dili ko magpagupit karon and after na, istorya na gyud ta. Mananagyo ko pag kuan tawag na gupit plano na ko ani magpaklay kay dili naman nun dul naman ang mga diri boarding house mabaklay pero ulan lagi so nakapalot di ko karon kay tungod nana mong sweldo o naabot na mo sweldo nakapa gupit ko and yes pwede na ko mabuhi para sa next month. Nakapalit na po kung makonsumo na ako. Sa pa man ako kulang. Bugas na lang dahil. Ugma na sila kung palit og bugas. Di na pa po ko na bugas dito. Wala po ka-exercise karon. Need ko exercise. Maybe next week pa ko makasakto exercise or basin karong Friday or tomorrow. Dila isa na ako bigla ko nung lawas kay istorya na ko nga no. So dito na kita makita sa boarding house. Mga muli sa kay pasing kay Jakon ko dito kawatan ko dito. May lang nang makakuantadaan mag safety first ha. Sige. So nana ko dito sa boarding house ron and so nana ko sa boarding house and ikan di ko nahugas sa akong rice cooker and sa pito kong nahugasan. So mag-istorya ta kadyot kadto mag-ilis lang gyud ha, kadyot lang. So man ako nakailis sa mga auto ha. Sa akong this past few weeks or days, past few weeks na lang dagan ginahitabo sa BCK ko BCK o perminti man ang trabaho, perminti mo gina busy and di lang sa trabaho tingin dulag basketball mga gining nabuhi sa basketball player dili mi pro mga amateur lang adto sa mga hapit na fiesta mga liga nila samot na hapit na summer mga summer league dagan kayo games basketball games in every barrio every municipality samot na within the Oro Miss Or dayon di games sana past few weeks kuan siya nagapilmig basketball una na dito sa Salay Miss Or and dagiti na ko mga video sa mga video gagaputo lang siya kay dili kay na ko mahuman, dili ko kay na ko makuha ng mga nagkakahitabo kay itong mga circumstances nga ulan or madili ang dula so kasagara ulan gyud ang nahitabo. So kani nga video ako pakita sa inyo karon kuan ni siya katong nga tumi sa Suarez Iligan sa Lano del Norte na area and sa akong pagkadto dito namin na meet nga among teammate former dili sa pagkuan lang pag inambog so siya ang former NBA player former D-League NBA D-League player and from sa karon na siya sa manana na siya lain country in Asia lang
So na siya sa Thailand, dito siya sa Thailand, dito siya sa China, and sa Maldives, asa pa na siya maabot. Kana mao na si Mike, or should I say Michael Fay, si Michael Fay or Mike for short. Kuha siya sa mong bossing, si John Managsaka, sa bossing na muna siya. And siya, ang among team day is Stampede, Apple Tree, taga Apple Tree ginamon dala nga team. So darang video nga niadto mi dito sa Suarez, and na dito si Mike, pero gamay ra kini siya nga video. Amo lang ipakita ka pagkadto na mo dito. Tara. Salamat. Sorry na natulog. Driver nga murag ko ano. Driver sa kuan, Fast and Furious. Driver sa Fast and Furious. So mananamig dula karon na nami diri sa McDonald's, and nangaon nami karon. Dara akong mga idol. Yeah. Gabi na kami follower. Gabi na yang vlog. Here's my friend Mike. Mike, how's your meal? And here's our good friend, the #1 shooter of Apple Tree, and the #1 jumper. Jumper sa moto. So hungry. Our ace player. Nasamad lang. Among assassin. Ara, ang among ano, walay kurat sa dalan. Mo to si Mike, nagigda si Mike, kuan siya. Nagigda si Mike ana nga panahon, and kay bago pa siyang abot ana. So pag abot niya na pahuway siya kadyo sa resort dito sa hotel na sa Apple Tree diya sa Upol. Sa mong paglakaw kay gikapoy pa man to si Mike, gikan pa man siya sa biyahe, gikan pa siya Manila diri sa Cagayan. So napagid siya jet lag, low of buoyancy, sa ingon pa sa akong coach Bong. Napagid siya bungod siya gamay, pero okay ra man gyapon. So niabot mi dito sa Suarez, nagdula mi. So first game na mo dito is daog gid mi. Then wala na gabi na kayo nakauli guys, past midnight na siguro, or basta naraan na. Naghunong pa mi kadyot sa McDonald's, hapit naman sila panirado, kaya mga 12 or manggod sila. So sa El Salvador man sila ng McDonald's dito, hapit na sila panirado. And the funny thing here is nag-order si Mike o large nga drinks, Sprite man siguro to, if I remember correctly. Nag-order siya atog Sprite, ganun siya og large, pero large ba ito? Extra large, something like that. Pero for his disappointment, nakita niya nga ang large na to, or extra large ba to, is the small size para sa ila. Diba? Welcome to the Philippines, Mike. So mao to natabo, nagreklamo sa kadyot, pero amo na siyang giistoryahan nga mao gini large sa tuwa. So mao to. Na managkaon, bla bla bla, ato na din sa uli na din. So sa kaduwang game na mo dito sa Salay, kadaog na pud mi. Nagkadaog na pud mi sa kaduwang game na mo, so musulod na mi yung crossover. Pagka second day na to dito sa Salay, sa Suarez, second day na to kadaog ni dito. After that, pagkaugma, napaman ni 3 days siguro nga, 3 days man siguro itong pahuway, or 2 days, nakalimot ko, marginana. So kadyot rin kayo siya nga pahuway. Ato din ni pagka ugma man siguro ato. Pagka ugma ato, birthday sa among bossing, siya pa yung treat sa mo
para mo atong eat all you can nga ang tawag sa establishment is Yakimix. Dito may nangaon ni dito. Sa pamarita mo dito. So nag-countdown ni dito, nag-picture, then sa pay na itabo, then pagkauman na to, namidula din sa salay. So giuban naman si Mike ato, parang tanaw lang po na istorya ng mga remote place kaya siya. Pero istorya lang ko siya about sa mga Pilipino nga adik gid sa mga basketball. Na balag pa na sa pinakabukid. Di na bisayo na ako. Nakasulod na din para championship ato kay kadaog ng isang punta. Then pagkaabot na po, pagkaugma na po na dula na po mi sa Suarez. And for our disappointment, sayang kayo ang among kuan dito, napildi lang gid mi. Kay na-foul out po si Mike. And sige lang. So nakuha namin nga fight for third dito. After ato pagkaugma naman dayon ng dula. Pagkaugma ikaw na po mi. So, ang una nga mo na dula is dito sa salay na may dula nga sayo-sayo gid siya kay fiesta naman din to. Ato rin mi dito dula. Nagulan gid siya dito. Wala na mo na control ang ulan. Pero na yung mga dramatic nga hey, tabo dito, drama kayo. Wala na ko na videohan. Pero na akong mga video nga nagid mi dito. So, darang video. So, nami dire karon sa salay San Jose, and na-miss nami dire na midula karon dai championship manunta namo pero gawlan-ulan man. So amo na lang ning tungaon ang premyo, di ba? Oo. Kay lisod kayo kung maura mong kapiangan. Ay sig katawarap. Bitaw mo rin. Amo niya mo import. Tanaw ta diri ba? After atong sa salay, wa man na dayon nandula sa championship kay gaulan di man mi ganan nga mga sakit mi dito. Diretso mi sa alit na po mi Cagayan. So pila to ka oras, 2 hours or 3 hours ba to salay to Cagayan. So pila to ka oras, 2 hours siguro. Kay kusog mo kay padagan ng driver. Ito nabot mi Cagayan mga 6 na. So among dula dito sa Iligan, sa Suarez is mga 7:30 or 8:30 ba to. So mo to nadugay din kuan kay may hapit pa mi sa hotel para pa si Mike. And diretso na dahil mi dito. So to abot na may mga 9:30 siguro to kay diin na gid kami nabot. Dugay gid mi dito sa salay. To for jump third gid mi, wag gid mi mabuhat jump third mi. Okay ra gyapon, at least naka-fight mi dito. And nalipay gid ng mga tao nga nami dito. Pagkaugma ato na napod midula dito sa Manolo, Portage, Bukidnon. Sa among team, gagmay gyud kay mi, underdog gyud kay mi, wala kay mi saktong relibo among mga kauban. Teammate namo na dito sa lain team kay sa trabaho man gud dapat di sila na dito. And so wala damhang sa tulo na mga games is fielding isa. So dapat daugon na mo ang isa. So nindaog namin sa isa and the score kita taas man. So natagak to among nakapildi sa amo. And after that napildi na mo tog isa pagid nga team. So ning sulod ni og championship nga heads up kayo kay guys, underdog kami. Pakita pa na ko ang picture nga no underdog niya. Mo na akong mga teammate, akong mga panahon na di ba gagmay kay mi. Kisa may mag-expect nga sulod may championship dahil, di ba? So among kontra is ang elite of the elites diri sa Cagayan de Oro. Higit sila mabang-bangga, higit sila at least naka-fight me for wala man po mi kuan nga champion mi kay kabalong gid mi nga underdog gid kay mi. So at least fight me for from first quarter to third quarter, half sa third quarter naka-fight me. Collapse lang gid sa fourth quarter. Pero even though nga inana, we're still blessed and happy nga nakadula mi dira. So blessed nga na si Mike sa mong team. It's a privilege to play with Mike. Player. Nalagkadyot na pero okay kayo.
Si Mike Day is a 7'1" or 7-footer ang height. Masarap ko 6'1", 6'2" masarap ko. Masarap ako mataas. Gamay kay ka sa iya. Ito ang nahitabo sa akong ginabuhi atong mga past few weeks, guys. Haggard kay ko. Karon okay nagya akong dagway, awag ako ng dagway. Tumiyagi, gabing eye bags na ako, gabing akong pagpiyaho. Akong, ma'am, sige nagingon nga, wala na daw kong zombie pag duty. Yeah. Nogi. Sige lang at least na makakwarta man po ko. It's a win-win situation. Bahalag sige ko other time. Kira gyapon at least na ako'y makwarta itong dula-dula. That's my life at those past few weeks. So, diri na akong manon akong vlog. So, salamat sa inyong pagtanaw, salamat sa inyong paminaw, and see you on the next video. Bye guys!